Balot yun. Kasi po nyo ko. Ay ako kajali. Kakawat ino, dumpa mainan ko laga. Dati hanay, pakulambor na ang kabalo kay pilan ko Dati akuran pamainan ko pa yulom. Ina, so pa yun. Ba ako sa idelaga lom. Halo. Hay damdam ko. Do. Prehle. Do. Ina so tayo surut je yo. Tayo surut je. Hay damdam ko. Nang wala tayo tayo surut. Hay surut je. Ano ka na laga? Ang padumpa may na ano. Bawa nagalang prelam. Lagangan siya. Pilong. Kung samya alam. Patay ko nagalaga may na. Tayo. Tayo niyang tayo. O, bunot. Tama tayo. At niya. Nanay pala siya. Kopele ka ba naman tap? Apa, natutulay pagkat ito yung dalawa pagkat. Sa egi yun. Pada niya memanggil. Tatay mo. Lain bulut nyo, anak bulut, bakalo. Tatay ayo. Batu tayon 3 pupol. Oh, lago. Wow. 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 Umay tamayon leyon. Beta oyo kamuklep. Wala. Paano tutura mo? Ano tayo tutuge ho? Apa yang banyak itu kok? Satu. Ini apa yang banyak itu kok?